naman. Ayan na, si Quinta raw na. Si Quinta. Immigration, sir. Yun mga bay, may mga subscriber tayo dito. Si una, si Atinobi. So shoutout kay Atinobi. Dayon kay kalimut sa pangalan. Pare. Kay Mark. So shoutout. So yan mga bay, mga subscriber natin yan mga bay ha. Subscriber lang yan. Wala ayun ang dagko. Ikaw ito kay Magpatargulit lang tayo. lagi. Tight. Dira. Ah, grabe. Duger ba si pagay sticker na ba niya? Dili na ko. Silag pa kayo na. Dara, so bye kay Bay Joseph. So shout out. Mga amigo na ko ni mga bay. May kinamutang ko na na sisikinan. Tagadi. Salamat ya pre ha. So, salamat kay Perkin. So nasubukan na natin. So surprise na ako niya. Apil mo lang sa video na. Ha? Apil mo sa video. Oh, apil mo eh. Termin din eh. Onya. Share it. Banking na diaro, di mana ka na. Pagkadigyas dito orang. Ay wala eh. Ka manggudto kanang gidrama na daan. Papad bawal din no. Wala na mangguto. Wala ka ganay. Bili na kita. Tagudoy na mo na kita dai. So shout out kay Chan Mike mga bay. So subscriber natin mga bay. Wow. Salamat ha. Lang sa imo. Okay ron eh. Ay, magano na tala. So yun mga bay. So kasama natin to si Moto no City. Senpai na ako na si Gopix. Ayan. Yes. Mga bay. So shout out kay Moto no City. Grabe. Ayos sa nga sticker ay dated pagdaan bay. Dito na kang kuan. Katong nakitaan ko nimo ba? Sponsor pa din niya. Dili oy. Lagi palit gini mo ni. Palit na ko eh. Salamat kaya. Kahit bira. Pilit pa ni ron. Kahit tinggal. Kuya kita naon sa Inmax eh. Ha? Sige kita naon ng Inmax. Sige gini. Ito kalupit sa. Tawag ka din. Una-una ko gamay ha. Kahit bira. Salamat.